Puno sa mga dance challenge karon ng social media apan nag-viral kining video nga nakapakita sa duha ka mga dance sport partner. Sila si Anselmo Celiore Jr. o May Pabuaya ang pang world-class gyud nga performance nga gipakita atubangan sa mga estudyante. Daghan ang mibilib og namakpak sa ilang performance nga natabo atol sa intramurals. Di usab ikalimod nga maayo ang duha tungod kay puro sakop sa Cebu City Dance Sport Team. Samtang todo hata usab kining estudyante sa pagsayaw sulod sa ilang classroom. Kini tungod kay nagpakitang gilas di ay siya sa iyang crush nga iyang maestro. Ang post miani na og kapin sa 630,000 views ug 12,000 reactions.